Dali na mo, dali na. Ayan. Inita gid eh. Pila ka kutono mo diri tay kaya pat Ha? pat. Oo, mga gagmay oh. Oh, gagmay. Ato yung gagmay diri. Try. Ha? Di bubuan na na. Napa to diri? Bubuan, wala pa buboy. Bubuan ni Jay. Oh. Wala oy, bubuan na na. Ah. Kana? Kudoy, bantay na. Oh, diri mo adis. Dira pagay din ito. Aro. Away pas lagi nila. Ano, wa pa na buboy oh. Wa pa oh, kadaghanan ni diri gagmay oh. Kana bubuan na na. Manana. Tropa o. Pwede do. Iron sa dukid. Bulak ng basa din. Arwing skins. Diyos, balik pa tayo. Napo na po ni nako din. Sure bitaw po di bagal. Gabalo ka na apita ka Tayo na. ba ni mo John? So, napuno na po. Ay kaunod. Amo ka po, gripo? Dili. Hindi man diya. Dahil may daso ko na kayo magkakasamak ng tubig. Kaya na no? Lumot kurok sa balay. Kuhan ko itong cross. Balik ito dito. Oh, kaya na dito. Ikan dito ang galon ba? Babaw. Ligid. Tug. Hata apit na punit eh. Yes, to nga. Kung sa galon. Kang container oh. Nay, may lumping gaya na. Gira na ba? Hindi kong sa'yo, buto-buto. Tanaw agoy, galon. Hindi nagkakuha ng peng. Gigi, ibutang walay sandigan. Bali ng tiganan ba? Mauna. Dalagan. Nguha mi og tubig kay bubog durian. Purya sa'yo bitaw. Nasatan, nada. Nayapo na ito tayo. Lisod may diri oh. Handos man yo. Pagbit mo mahulog tao. Panpanan ko na diya. Dito na yung kilo. Magising mo na. Yoray. Hello. Sure bitaw ko. Storya. Pag magic no? Bang. Hello. Magic. Oh, daghan jud wide yo. Ang taga dag sundang. Sugbang ta. Kailan po kahoy yun niya. Uy, uy. Hmm? Tatayo. Kasi kinikilag ko. Uy, ba? Lami yan ang uway. Tambal na sa blood. Ay, lami sa litson, Gio. Lami, pang-uway kung nahilitson. Kapugong sa litson ba? Baho pa lang. Kandado, tirado. Baho pa lang, sudan na. Yes. Mani kaya kalamis. Kandado, sirado. Wariyara na ay sudan. Sopia. Hungry kacir. Bisaya. Keraan kacir. Keraan helikopter. Okay, abot kami dapig sa pa. Gulayan mong silingan. Pangan na to tay? Max. Maktan tay? Magkano ha sili ha? Tamakan nyo ha? Tay maktan pangan to tay? Max lang ma. Salamat naabot ito sa Isla Max. Isla Silihan. Sagar tama ka sili. Oh my god. Oh my god. Dire ko mga bu. Ikaw na mo ba? Ikaw na mo ba? Dire mga bu tay. Oh, kung pagabo mo. Kabo. Hungry kacir.
Sagad og tamak-tamak ka sila. Di na gyud mo ba kabunog kuan na niyo. Karaan nga kachir. Num. Num. Nuras mas dali. Dali, adib. Dali dai sa sapa guys. Rada na guys. Rada guys. Wa lagi. Wa na lain tubag. Dasmag na guys. Magkagot na. Naman tayo. Naman tayo. Diyan ka jud, bukat ni mo jud. Oy na lay na intro ba. Magkagot na po. Bugak daw ni tayo. Lami kino. Kami say. Ay, amo abot ako dito ah. Wala ko business. Tiyo, matokong sulod eh. Ano kayo? Wala eh. Bugibira. Ano kata? Ito paninggitan ng datay. Ha? Ito paninggitan ng Asa? draw. Kamatis o espada. Pada sile. Pili ba? Dali mo! Andang uwak. Puno ng kaljon, nyo pa. Ubos rin tayo. Sa ubos. Diretso na. Lodo. Wa dire, wa dito. Sabi. Dala ka sa tayo tayo. Be. Oh my god. Be, kuna. Kay Ako na. Yati. Ako na. Oh. Kita kayo ka. Wala ko nang practice ng sabi mo, good. Nagahigit ko na, good. Karon relax lang. Paasan. Karon magana, marag maratul ko gamay. Ano man? Dila ni ba? Maratul. Maratul lang. Yo, John. Wala. Sasandakan ra. Kablo ang parkour, John. Toklo. Kabalik mo kayo. Maya sir, dagan pa. Kaya wag yung maya. Dagan pa. Uloy long sword. Matik man yos. Lalaklo at astoklo. Balik mo dayon Joe. Awaklo. Talikod. Tanawaklo. Yaw gining gamaya ni. Antik kayang gamay. Tanawak na stok ni Aljon. Oh. Ha? Alaklo. Buta na dia. Aw, yun dikito. Galon. Aw, nagkikino. Balik mo. Yatira. Yaba. Napalay kulang to. Ila dito na tas bakilid. Human naman ito. Kuan. Deb, may gutda, Deb. Dawa na. Umay mo na, Deb. Apila mo, Deb. Umanang mga kili, Deb. Hindi, hilo. Umana na, Indria, Deb. La kontis mo kaharapit. Wala pa na tanom. Tama.
Taman naman din, dauban. Ang tanom. Kapit mas gamay, so kayo, balik na. Diri ya puyo klo, okay ra klo. Dili sa. Nuan. Kagwapo diri mura kag siya to, si Alan. Siya. Brama ka dire kita kuan. Si Al. Sir, Lanlan. Siya to? Alan. Lanlan. Lan. dili ko diri mo. Oh, mingaw man. Siya na. Muli ko niya bay. Ano man? Inga kayo. Kapulan mo Gauban. Pulan. Kapulan to? Bilang. Mapoy ya. Diri na dapit ba? Daw suutan nyo dia. Dia. Pila na dako? Ito, boss. Dili oh. Mana na be? Ro, oh. Ro. No. Santay. Boy. Na. Santay. Kana day, durian mo na. Ambak. Yo. Kuha na ron. Wow. Oh. Oh, kita. Makita na ni mo ron. Makita na ni mo na ron. Lugay makakakita god. Unahan nung kas gamay tao. Ako direran. Makadiri. Ako ninyo oy. Diri, pangita dia. Hama ni Majon. Tiil. Tiil ka. Sila rin ka, galon be. Sigma short be. Mga giri. Gamay kayo. Ako lang. Sana lang na. Naman Rio. Dako. Ro! Iyan maljunik to. Naba ka na. Ya, dako na dyan. Hindi bubaw na pananggi. Oh. Ngita pa dia, apa dia? Kakita. Wah, kakita. Kana wala ka na langitan. Wah, ka nangitan. Hapit na namatay. Tigandagan. Good. Tro pa dyan ay. At mga na dyan, tro. Na. Babawi ha. Na. Hungry kutsur. Nes, dala nisa. Dala. Hungry kutsur. Oy, marot na sa container dia. Wala, isa na ka container mo. Apa, tawo. Dito na makuha og tubig oh. Doon kayo. Ano buban na ninyo na. Awaji, emang gitsa direge. Mayos to ay mong kuan dito. Kini oh. Napa man to diri ba? Naka man to? Napa man to diri? Kamnan ni diri? Nawa mang diri? Naman to diri god? Diri namatay oh. Nalutan na lang.
Namiyatay. Mayatay. Ay, palot na nila diri oh. Muang di dalam na. Magbuhat ko diri. Dito. Ay, may dalan dito ay. Han. Ha? Ay, dalan diri bro. Kana day, kana. Sana wala pa na tubig. Wala dito tubig no. Wala na. O dito mga ate, dito kuha tubig. Ayaw dabi. Bakilid ka dabi. Ito mawagi diri na tubig. Shit, tamo. Serbiyo na ko tay ba. Wala pa na may ginamatahan eh. Jadi ka dito. Ito kana bro. Oh, dili mo man. Ako gay nang tuling no. Pasok on dito nimo ba? Wala diha. Maglagot mod lagi corona. Kanaw. Manana, wa pa na ba? Mani na ha? Sa iluhan min noon. Saan eh? Gib na. Ako lagi malangot mo lagi. Tanggal lagi mga ibot-ibot lagi taron na ibot lagi. Bulak ko sa akong kulbasa diha. Nitaan niya dito na. Kung kalabasa, nabulak na siguro ni. Bagnot. Sila na lang niya ng dagko. Sila na lang niya ng dagko. Ngayon, ngayon ka dagko. Ngayon, mamatay pa ni ba? Kamura ha. Sila rin niya Deb. Uy, ito yung biyahe. Kabakilid. Maliligid kayo. Tuwa na sila sapa. Ayaw ko piyan sa naghabukang ha. Samad man ha. Nampang kong kabahong dito. Wala na. Ina ko ground up pundiri. Bakilid kayo. Ako ang kalabasa oh. Balik Bulak na siguro akong kalabasa, diba? Bulak na ni. Oh, wag tanaw ni mo babaw langit. Langit ng sangko. Langit mo sangko ni. Nag-abot yung mga tuhod ba? Wow. Okay kayo kung kalabasa diri. Kalabasa. Nabasa, basa. Sago, sige, pasudan. Dito ka kalabasa. Kalabasa to. Pasakol basa. Kalabasa. Murag na lagito kul basa. Kul basa. Kalabasa. Ay, baba na basa. Wala po na itanong ni Dorian, no? Patay naman ta niya. Wala, di man ta ni mabagnot. Ha? Ay, dagko. Ito, ano? Madagko na kayo. Oh, ito. Anong dagko na, oh. Ito. Babaw. Oh, kanaw. Ang duha, oh. Ang duha. Tama, ang duha. Nagsunod. Duha ra, isa galon. Dako ba? Isa galon rumay mo ha. Dito ka dyan oh. Basatan niya dito. Wala naman kayo kuan rip no. Anto dito. Dito. Mata sumpah ni Bibi oh. To.
May gagmay dito. Gagmay ba? Na. Dool, padre, kung na dito. Rana po ko na yung sudsmana. Kasi mo koyok ko rana pre. Kami na punuhan dito. Sumpay na dito de, pero klo. Mga po na isayos, ibabaw ni mo. Mga na sa container doon. Dako kayo. Pababoy dito lapis babaw na mga ano. Ha? Sa container. Napa nga sa container to. Dagko kayo. Paraw. Sige. Kana. Sumpay dito nahan do. Babaw. Dawa dia. Napa dia. Isa galon. Handa ko nga galon. Wala, hindi mo pangitag-watay.